Duha ka mga sakop sa Cebu City Transportation Office nadakpan ato sa buybust operation sa mga sakop sa Police Station 3 sa Cebu City Police Office. Naitabo kini sa sitio sa Panta, MacArthur Boulevard, Barangay Tejero. Ano ang report? Kini ang mga identification cards sa mga dinakpan sa Police Station 3 sa Cebu City Police Office. Duha kanila nga na magtrabaho sa Cebu City Transportation Office kung CCTO nga silang Ervic Navarro o Francis Abi Mordeno. Lakip sila sa upat nga mga nagkwilyuhan sa mga otoridad kagabi. Unang target ang bata ni Navarro nga si Rinaldo Ricarte alias Pau Pau nga mauyawi usab sa pagkasikop ni Ervic Navarro. So during the buybust dito si Kuan kani si Ervic. Kaning Ervic mo ni siya ang sitong siya CCTO. So dito silang duha. And then si Kuan si Ervic ang nihatag og Kuan sa Cebu. Dugay nang ipanidan sa kapulisan ang kalihukan sa drugas ni Ervic hangtod sa pagkasikop nini. Atol sa operasyon, naatlan ang laing CCTO traffic aid nga si Mordino ug laing sibilyan nga nagamit og illegal nga dugas. During the ko buybust operation, abli ang pultahan ang atong operatiba, surveyor nato na may position sa sod. So napil to siya og dakop and then nakuhaan po og pakpak sa Cebu. Then dito later na mo identify ang usa nga kuan pod member pod sa traffic. Kani si kuan si Mordeno. Samtang gipahibaw ni Iskuwano ang pangulo sa CCTO nga i-terminate ang maong makawani nga nagpakaulaw kuno sa ilang ahensya. Daan na kunong adunay mga daotang record ang Duha gumikan sa mga reklamo nga ilang nadawat gikan sa mga tao. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.